Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Tabok ta guys oh, tabok ta adto guys kay mo na tong tabukon. Tabok ta kay wa tay sakyanan. Lawom-lawom ra ba oh. Niuksbog na ang mamubuhay guys kay linaw naman. So kapag habagat guys karon pa siya nilusbog oh. Ato makita guys. Dagom na pod. Gaminor-minor ni. Una dyan bata mo uli oh. Agbahaw aw labas imong gipaon do? Labas? Kugi ba din si Juag Panabo? Puja-puja o kolor. Susah. To good. Aman ni batang. Green. Sa kasar. Paita ng isda ado eh. Daghan. Basta labas lagi na anang baho-baho oh. Apa? Puno na naman ang arang. Rab iop sa rab ke iop sa report. Ay, nakasubra pa dito. Imong itinda kay bali na agaw. Ha? Puhon? Para ugma na na. Salamat na. Wow, lamias isda oy. Ari na agi da. Matabok man ana na. Na, salamat sa mo na. Pagi. Wala si Adeline na langitas pagi.
Mao juga kugi po silang paninda. Sa inyo? Namista sila? Ah. Hala. Hala. Ah. Ah, sa to pagitagaan ka og pang Ganamong taga Mindanao. refund. Refund. Siya po yung kuwan. Aga ng bata ay taga-agkas-yak Mm. taga-agkas po. Mm. Waday mapuno og sudlanan doy. Pa. Ha? Ono 1/4? Yung haro. Unahon ng Alex kung ipina kang gamay ra kog isda. Wa pa. Kami namin pambut ang buot pero Wa ka kasakay. sakay. Kami sa una sa gagmay pa ang mga bata. Ako og si Sinyang tagsamit pampot badyang na eh. Diba kala? Oh. Pagkaon ron ang atong mga bata. May gatas. Gatas. Ano yun sa panganon lagi mga sa unang hibawan sa una pagkaon kagana ra mga wa naras bukid ba kamuti saging. Oh, karon kay way dag ko sila lompen. Iwat pen ka matunog ka pen. Pili ila mag Matris ka pen madin. Dagwaya ha? Ha? Ihadluka man ni na may dahang sungay oh. Sungay og Karabaw. Ha? Pila?
4. 1.4. Lumusuan eh. Dili. Dali musuwa. Mamawi sa kay gikan gihabagat. Lalim palihog. Size. Berto gamay. Wa na timbangan? Han? Ito na ang ininit at to. Dako man tong sugnod akong gibutang. Wa pa si Berto guys, moabot. Si Berto Junior na lay among gihulat. Ambot og ganong nadugay ning bataan ni. Mo ni si Junior Berto guys. Mo ay awahing ni abot udto na alas 8 pasado na. Ani sayo mag-uli sila si Berto kay manarbaho pa guys, mamanday. Gikan pa manggunis pantalan bataan ng duty. Pag uli nanagat. Hala, sa buwan maka ni. Unsa man? Agnokos? Juga na kana kaatol pag naididunggo. Pagyasa, pagyasa. Di na naabtag dagat ana. Kato ta. Uy. Ano ba? Banggal rin. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw na to karong adlaw. Ug ako mo yan guys. Bye-bye.